Tabi. Tabi ha. Mga tanaw rami. Tanaw ra ko. Kahumot sa buwak. Ay, mga giant nga mga tuingan ani ay. Sa Tagalog pakpaklawin. Sa Tagalog ani sa sanay nga na sa Valencia oy, nalimot man ko. Mananaw. Oh yes, mananaw. Apo yang nindot nga ko ano. Kana jud guys sumot oh. Padayon ta guys. Ito apoy giant oh. Ang kuan. Mananaw. Asa yang bay dapat gid trabaho? Kadto? Tapos dapat kasada. Ping na live ka? Oh. Ma'am Lucy, guys. Oh, guys, kakaro. Lagi. Asa dapat sa lantang imuha, ma'am? Unahan. Unahan ra ni? Unsa nga barangay? Ni rantang. Sa to? Binaliwan. Binaliwan. Mo ni siya nga barangay Binaliwan. Dili pa ni. Unsa man ni kang sir? Pinando. Swerte kaayo guys oh. Namuwak ag dihang kuan oh. Yang snake plant humot ra ba kainig magabi eh. Snake. Busy si ma'am tingali. Di jud kalikayan ning adlaw arang jung initag jud. Presidente ray gipalihok ron. Pero kana mga presidente karon kung dili na sila mo gana, lain atong paganahon basta ang importante di maka submit ta og mga requirements ba. Kay og naa na may pang ilisa na sila. Kay wa maglihok. Mora nag-artista man mo oy. Artistahin. Kami to pag nari likuran na. No, gitukwang ba? Nagkita lagi mo sir ato? Oh, sa Zambay. Wala gyud kanya man sag ni excuse man siya. Sa trabaho na pud sa Zambay naka. Amang silang mampun eh. Mampuni na naman nag-online hanggi tawagan di pa mo ring. Dira ko ingog after lunch mo ha. Hindi. Mga bitang ni una ko nila kay wa naga kuan na si sir na kasab-an taani. Lubog wa dili tinaw no ganina lubog. Wa man dito na ma lighty. Monday dan ani mo na lagi. Oh. Kanan.
Yun si Juan og dili mo anhi. Kay not feeling well. Hindi magpiling-piling will kay. Not feeling well ko no. Pastor naman kay tao kamera ani. Sunod. Generator set. Wala mama oh. Sana ganito plus nakalimot ko. Sam. Ay napaday Sam. O dahil nakalimutan. Ang mag asa ito tali mo kanatanan ma'am. O dahil ho nakalimutan. Close. Yeah, ang inyong budget is 50,000. Bunay sa budget 50,000. Una isa naman ka ma'am. Biyan na na ma'am. Biyan na butan mo. Asa buto di mo? Aman. Yeah, 14 days. 14. Lala, kuan day. Cirian. Dagtukan. Ay lambay. Kanang Sibaw. Sibaw ari ha. Di mo po kumairo. Awahira ko pagapuan. Oo. Ganit. Nagini lang ko dahil. Dalit iran. Sila kauban ni Ma'am Hidina ma. Si ako.
trabaho. Yellow. Dali ra ba na day mo na imo ikananom day dali ra kaayo mo daghan na. Unya kuan mo guna antiseptic mo guna medisina jud. Dapat. Pwede ka mamahal? Jual ato deh. Jual ko na din yung convert to. Kay pila ra ka lungsod, lungsod barangay. Ano man yan? At ito lapis ato kato wato na to sila tong eskwelahan ta. Kanami agi anak na to. Mas doon mo dari doon na lang, dari doon na. Ano ba? Wato na to ni kay basin naka eskwelahan. Kami agi anak ko ani. Ano na tani? Ano na rin? O asa man ning eskwela na naman. Wala. Ano na tani? Hindi ako muli ako. Oh, asa makaagi? Wa pa mangka sila. Asa? Oh, lami sa eskwela niya. Sila kasi signal naman. Kasi signal. Ikaw maglakaw at iso di mo doon dahan. Di gid niya kay ako naman si Jangi mo ani kay. Lay, Naman ko kadugayan lay. Imong tutoy mo matagak. dili po. Nakatali yan. Kay Pangitaan din po. kay Ha? uy, Patay na mo. asaan eh? Wa ko kay ba? Ha? Ya bisa terus kapuan. Ilaka Bantol. Bantol. Driver betul. Driver sa Senado sa una. Padanya kamu mga barangay. Tabi sir taga dinhi ra ka sir? San Miguel ni. Ah, Kami ubana ay. Steak doy. O steak bread asa na. Amra steak oh. Oh hay bana. tulo 5. Duha 5. Mga banang gods. Nila ka?
Oh, nisakay to sila de? Asawang dot si Lisa. si Ajo katong Lisa katong Oh. katulad sa kauban man to sila gud pag abot as ilahang pasto. Unsa man na di gamuno building? Okay. Kadto? Kana. Ah, Bar tingali na. bay tingali na oy. Kisab to ni iyong bagbaklay mo kay ako mo panington. Si katong taga Putugo. Oh. Ah, si Kuan. Si Tingan. Libutan ko. Mo to ay katong Ma'am Cindy tong katulo na to man. Lamay siya mo up Kuan, no? Wala na mo. Kuan to, wala gitong naiparmasi. Siya may presidente sa tibuok. Kuan sa Bohol, kanang Bulanon. Manitiron? Wala, nairo. Kaya na kong si Mama Huling. Day? Kaya na kong si Mama Huling. Wala ka pangado antorium ba. Si Rita. Ang ginakalan. O mandig ang asawa. O man uli. Wala may iro gabantay. Wala may apod dito, oh. Yang mga buwak ba ni dya Nga angat? lati uboy ma. Ha? Nganing 36 lagi? Oh. Ano 36? Kana bang bumbil nga namumpong manay 36. Sila lati uboy kasi klase lati uboy. Dili ha. Adyaw koy ha, kay sinunto koy. Oh, kay init kay atubang. Uy, mamaak ni ma'am. Ha? Manuntok? Napa kabayanan na? Napa kabayanan? Ada bakla rame. Tawang. Oh, bakla rame lamat. So ane pala di mama di sakay tagil na lang kuan. Sabi mo na. Maklaro mama alit ari baba mama maklaro. Ari Jag mo. maklaro. Magmawa na pod. Dili lagi na tong iba pa. Wow, lay. Ari iba pa. Hi guys. Ari maklaro dia. Ano magahumbuak? Nana ni magbuak no day? Ay Lord. Basin og mo na ning sa aka Lord. Na sila sisir ani. Asa dapat? Hain. Baw, oy. Day, mura man taan na pasuungon. Ginoo ko, ang taon Lord. Unsay mga buot pasabot ni mo Lord. Manghinaot ko Lord o magkahatag ni namo kaayuhan Lord. Bangaw. Duha ni siya kabuok guys pero usara ang nakuan sa kamera sa gapan.